Mahimo ng kabahin sa kiniyas uban nga mas maayong magpakasal sa buwan sa Hunyo kay alang kaniyang buno kini sa abunda o kalipay ang kaminyon gumikan sa bugnaw nga panahon nga pusong alan ses tingwan man. Sama na lang nining among nakailang magparis nga nag-viral sa social media ang ilang pina photoshoot tungod usab sa linahi kay nga konsepto nini. Busa mga kapuso, ato silang ila-ilahon, pinaagin ining report. Niadtong Abril lang, nakadapit sa pagtagad sa mga netizens ang usa ka unique nga prenup photoshoot. Kini tungod sa mala Fernando Amorsolo painting nga concept diin gishoot pa kini sa Bohol. Sila ang magparis nga si Roger ug Wendy nga opisyal nga nagbinayluay sa ilang aydus karon lang buwana. Nahatagan pa kami og kahigayunan nga makasaksi sa ilang kasal hasta na usab sa ilang reception. Gikan sa mga kakanin, makaingon gayud ka nga Pinoy kaayo kay adunay biko, budbud ug uban pa. Aduna say baka nga gilitsyon ug hasta ang host kinahanglan gayud nga magbinisaya. Hasta na ang mga performances, gibida ang mga Pinoy hits. Nahatagan usab kami og kahigayunan nga ma-interview pa ang newlyweds atol sa ilang special day. Matud sa groom nga siya pa mismo ang mi-organize sa ilang kasal. Katong ni biyahe mi nga kay naka-decide mi nga magminyo, makuha mi sa iyang baptismal no dito sa Tacloban. Kapag dayong uli na mo all the way, nagsibig ko na unsa mong concept sa prenup kay pareha mi taga syudad eh. So, mo na why not nga atong buhaton ang binukid nga pamagi. Apan, agaw atensyon gayud ang Parade of Wine. Diin adunay 200 ka mga bino ang gipaso. Ug syempre, di usab mawala ang lechon. Apan dili lang 3 o 5 ka buok ang gipreparar ngadto sa mga bisita, kundi 18 ka lechon. Ang grande man ang ilang kasal, apan matud sa magtiayon nga ang tinud-anay nga sukdanan sa kaminyoon maugayod ang ilang gugma ug ang commitment o paghatag sa kagalingon ngadto sa matag usa. I will stay by your side forever. No, not forever, but always. All the time, I will stand to my commitment to her. Together with her. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.